Nganong kamo nagbayad og salapi alang sa dili tinapay? Ug nganong kamo nagbudlay alang ni anang dili makapatagbaw? Pamati pag-ayo kanako og kaon kun unsay maayo, ug tugoting makakaplag ang inyong kalag sa tumang kalipay niini diha sa katambok mismo. Ayaw pagpayugo nga dili timbang sa mga dili magtotoo, kay aduna bay panag-ubanay ang pagkamatarong ug ang kalapasan? O aduna bay pakig-ambitay ang kahayag uban sa kangitngit? Alang sa maong kagawasan, si Kristo nagpagawas kanato. Busa barog nga malig-on, ug ayaw tugoting kamo mabilanggo pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Usa ka manalagna akong patindogon alang kanila gikan sa taliwala sa ilang mga igsuon, sama kanimo, ug igabutang ko ang akong mga pulong diha sa iyang baba, ug siya musulti gayud kanila sa tanan nga akong isugo kaniya. Ug ang tawo nga si Moises mao ang labing maaghop sa tanang tawo sa ibabaw sa naong sayuta. Paglipay sa hilabihan, o anak nga babae sa Sion, singgit sa kadaugan, o anak nga babae sa Jerusalem. Tan-awa, ang imong hari moanha kanimo, siya matarong, oo, linuwas, mapainobsanon, ug nagsakay sa usa ka asno, sa usa ka hingkod nga hayop nga anak nga laki sa usa ka asna. Karon ako, si Pablo, mga liyo po kaninyo, pinaagi sa kalumo ug kalulot ni Kristo. Bisan tuod ako ubos tan-awon sa taliwala ninyo, apan kun wala sa inyong atubangan, ako maisog. Mao kini ang giingon ni Jehova: barog kamo diha sa kadalanan, ug tan-aw ug pagpakisayod bahin sa mga alagianan sa dugay na kanhe, kun hain na karon ang maayong dalan, ug agi kamo diha ni ana, ug makakaplag kamo og kahayahay sa inyong mga kalag. Apan sila nagpadayon sa pag-ingon, dili kami moagi ni ana. Kay kini ang kahulugan sa paghigugma sa Dios, nga atong bantayan ang iyang mga sugo, ug bisan pa ang iyang mga sugo dili mabug-at. Karon nahitabo nga siya naglakaw agi sa kaumahan sa trigo sa igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an nagsugod sa pagpangutlog mga uhay. Ug sa unang adlaw adunay usa ka balaang panagkatigom alang kaninyo, ug sa ikapitong adlaw usa ka balaang panagkatigom. Walay trabaho nga buhaton ni anang mga adlawa. Ang gikinahanglan lamang nga kanon sa matag kalag, kana lamang ang mahimo ninyong buhaton. Kun moadto ka sa nagabarog nga mga uhay sa imong isig katawo, pagakutloon mo ang hinog lamang nga mga uhay pinaagi sa imong kamot, apan ang galab dili mo ihagbas sa nagabarog nga mga uhay sa imong isig katawo. Karon usa ni ana ka igpapahulay na hitabo nga siya miagi sa kaumahan sa trigo, ug ang iyang mga tinun-an nangutlo og nangaon sa mga lugas sa uhay nga gikusok-kusok kini sa ilang mga kamot. Busa ang mga Parisiyo miingon kaniya, tan-awa ra, nganong nagabuhat sila ni anang dili subay sa balaod sa igpapahulay? Tungod niini ang pipila sa mga Parisiyo miingon, nganong ginabuhat ninyo ang dili subay sa balaod sa igpapahulay? Apan ang ikapito ka adlaw usa ka igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Dili ka magbuhat og bisan unsang buluhaton. Ikaw ni ang imong anak nga lalaki, ni ang imong anak nga babae, ang imong ulipong lalaki, ni ang imong ulipong babae, ni ang imong binuhing hayop, ni ang imong langyaw nga pumuloyo nga anaa sa sulod sa imong mga ganghaan. Unom ka adlaw nga makabuhat og buluhaton, apan sa ikapito ka adlaw maoy igpapahulay sa bug-os nga pagpahulay. Butang kini nga balaan kang Jehova. Bisan kinsa nga magabuhat og buluhaton sa adlaw nga igpapahulay pagapatyon gayod.
Apan ang ikapito ka adlaw usa ka igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Dili ka magbuhat og bisan unsang buluhaton. Ikaw ni ang imong anak nga lalaki, ni ang imong anak nga babae, ni ang imong ulipon nga lalaki, ni ang imong ulipon nga babae, ni ang imong turong baka, ni ang imong asno, ni ang bisan unsa nimong binuhing hayop, ni ang imong langyaw nga pumuluyo nga anaa sa sulod sa imong mga ganghaan, aron ang imong ulipong lalaki ug ang imong ulipong babae makapahulay sama kanimo. Ni ana gihatag sa saserdote kaniya ang balaan tungod kay walay tinapay didto, gawas sa pasundayag nga tinapay nga gikuha gikan sa atubangan ni Jehova, aron mabutangan og bag-ong tinapay sa adlaw nga kuhaon kini. Apan siya miingon kanila, wala ba gayod kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang siya nagkinahanglan o gigotom, siya og ang mga tawo nga kauban niya? Apan si Hesus miingon sa pagtubag kanila, wala ba gayod ninyo mabasa ang mismong butang nga gibuhat ni David sa dihang gigotom siya og ang mga tawo nga kauban niya? Og ibutang mo ang pasundayag nga tinapay diha sa lamisa sa akong atubangan sa kanunay. Og iyang gipahimutang ang hanay sa mga tinapay ibabaw ni ana atubangan ni Jehova, sumala sa gisugo ni Jehova kang Moises. Og magkuha ka og pinong harina og lutoon kini ingong napulog duha ka siningsing nga tinapay. Duha sa ikanapulo ka bahin sa ipha ang gamiton sa matag siningsing nga tinapay. Og maiya kini ni Aaron og sa iyang mga anak nga lalaki. Og kini ilang kanon sa usa ka balaang dapit, tungod kay butang kini nga labing balaan alang kaniya, gikan sa mga halad ni Jehova nga gihimo pinaagi sa kalayo, ingong usa ka regulasyon hangtod sa panahong walay tino. Nga siya misulod man sa balay sa Dios, diha sa asoy bahin kang Abiatar nga pangulong saserdote, og mikaon sa mga tanyag nga tinapay, nga dili man subay sa balaod nga pagakanon kini ni bisan kinsa, gawas sa mga saserdote, og iyang gihatag usab ang uban ngadto sa mga tawo nga kauban niya. Og pagakanon nila ang mga butang nga pinaagi ni ana gihimo ang pagtabon sa sala, aron punon ang ilang kamot sa gahom, aron sa pagbalaan kanila. Apan ang usa ka estranyo dili makakaon niini, tungod kay butang kini nga balaan. Nga siya misulod man sa balay sa Dios og gidawat ang mga tanyag nga tinapay, og mikaon og gihatag ang uban ngadto sa mga tawo nga kauban niya, nga dili subay sa balaod nga kanon ni bisan kinsa, gawas sa mga saserdote lamang. Apan sa adlaw nga igpapahulay, adunay duruhaon niya kahimsog, tagsa ka tuig ang kagulangon, nga laking nating karniro, og duha sa ikanapulo katakos sa pinong harina, ingong usa ka halad nga lugas nga gibasa sa lana, uban sa halad nga ilimno niini. Tungod niini si Moises naghatag kaninyo sa pagtuli, dili nga gikan kini kang Moises, kundili nga gikan kini sa mga katigulangan, ug magtuli kamo sa usa ka tawo sa igpapahulay. Ang rayna sa habagatan pagabangonon sa paghukom uban sa mga tawo niining kaliwatana, ug magahukom kanila, tungod kay siya mianhi gikan sa mga tumoy sa yuta, aron sa pagpatalinghog sa kaalam ni Solomon. Apan tan-awa, ania dinhi ang usa nga labaw pa kay kang Solomon. Ang mga tawo sa Ninibe mobangon panahon sa paghukom uban niining kaliwatana, ug magahukom niini, tungod kay sila naghinulsol tungod sa giwali ni Jonas. Apan tan-awa, ania dinhi ang usa nga labaw pa kay kang Jonas. Sa pagtubag, si Hesus miingon kanila, gub-a kining temploha, ug sulod sa 3 ka adlaw patindogon ko kini. Alaot kamo, mga iskriba ug mga parisiyo, mga salingkapaw, tungod kay naghatag kamo sa ikapulo sa yerbaboy na ug sa inildo ug sa kumino, apan wala kamo magtagad sa mas bugat nga mga butang sa balaod, nga mao ang hustisya ug ang kaluoy ug ang pagkamat tinumanon. Obligado ang pagbuhat niining mga butanga,
apan dili kay dili tagdon ang ubang mga butang. Kay ako may kahimuot sa mahigugmaong kalulot ug dili sa halad ug sa kahibalo sa Dios inay kay sa tibuok halad nga sinunog. Uban sa unsa nga ako moatubang kang Jehova? Uban sa unsa nga ako moyukbo sa Dios sa kahitasan? Moatubang ba ako kaniya uban sa tibuok nga mga halad nga sinunog? Uban sa mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Nan, lakaw og tun-in ninyo ang kahulugan niini. Buot ko og kaluoy og dili halad, kay ako mianhi aron sa pagtawag, dili sa mga taong matarong, kundi sa mga makasasala. Busa ang anak sa tao maoy Ginoo bisan sa igpapahulay. Ug siya miingon kanila, ang anak sa tao maoy Ginoo sa igpapahulay. Unom ka adlaw nga ikaw maghago, apan sa ikapitong adlaw imong tumanon ang igpapahulay. Sa panahon sa pagdaro ug sa pag-ani imong tumanon ang igpapahulay. Apan sa ikapito ka tuig kinahanglan nga adunay igpapahulay sa bug-os nga pagpahulay alang sa yuta. Usa ka igpapahulay alang kang Jehova. Ang imong uma dili nimo pagapugsan og binhi, ug ang imong parasan dili nimo pulongan, ug balaanon ninyo ang ikakalim-an nga tuig, ug imantala ang kagawasan diha sa yuta ngadto sa tanang mulupyo niini. Kini mahimong usa ka tinghugyaw alang kaninyo, ug ang matag usa kaninyo mamalik ngadto sa iyang gipanag-iya, ug ang matag usa kaninyo mamauli ngadto sa iyang banay. Sa pagpahawa gikan ni anang dapita siya misulod sa ilang sinaguga. Sa makausapa siya misulod sa usa ka sinaguga, ug didtoy usa ka tawo nga may kamot nga nakuyos. Sa paglakat sa lain nga igpapahulay siya misulod sa sinaguga ug nanudlo, ug didtoy usa ka tawo kansang tuong kamot nakuyos. Unya siya miingon kanila, subay ba sa balaod sa igpapahulay ang pagbuhat og maayong buhat o ang pagbuhat og daotang buhat? Ang pagluwas o ang pagpatay og kalag? Apan nagpabiling silang hilom. Busa ingon nga sanong, si Hesus misulti ni adtong mga batid sa balaod ug ngadto sa mga Parisiyo nga nag-ingon, subay ba sa balaod ang pagpang-ayo panahon sa igpapahulay o dili? Busa ang pipila sa mga Parisiyo miingon, dili siya tawo nga gikan sa Dios tungod kay wala siya magtuman sa igpapahulay. Ang uban miingon, unsaon man sa usa ka tawong makasasala paghimo ni anang matanga sa mga ilhanan? Busa dihay pagkabahin sa ilang taliwala. Ug kon buksan sa usa ka tawo ang usa ka gahong, o kon usa ka tawo magkalot og gahong, ug dili kini tabunan, ug usa ka turong baka o asno mahulog niini. Kung imong makaplagan ang turong baka o asno sa imong kaaway nga nahisalaag, ikaw sa walay pakyas magbalik niini kaniya. Dili mo pagatan-aon ang asno sa imong igsuon o ang iyang turong baka nga mapukan diha sa dalan, ug sa tinuyo mubiya gikan niini. Tabangan mo gayud siya sa pagpatindog niini. Ug siya miingon kanila, kinsa kaninyo kung ang iyang anak o turong baka mahulog sa atabay, ang dili gilayon magbira kaniya pagawas sa adlawng igpapahulay? Busa ayaw kamo kahadlok, kamo labaw pagbili kay sa daghang guryon. Ug human iliraw ang iyang panan-aw sa tanan, siya miingon sa tawo, itoy-od ang imong kamot. Iyang gihimo kini, ug ang iyang kamot na ulian. Sa dihang buntag na, ang tanang pangulong saserdote ug ang mga ansyano sa katawhan nagsabot-sabot batok kang Hesus aron ipapatay siya. Niana ang mga Parisiyo ng gula ug diha-diha nakigsabot sa mga sumusunod sa partido ni Herodes batok kaniya aron sa pagpatay kaniya. Apan sila napuno sa kapungot ug sila nagsabot-sabot sa usag-usa kung unsay mahimo nilang buhaton kang Hesus.
Tungod niini sa pagkatinuod, ang mga Hudiyo labi pagayod nga nagtinguha sa pagpatay kaniya, tungod kay dili lamang gilapas niya ang igpapahulay, kundili gitawag usab niya ang Dios nga iyang kaugalingong amahan, nga gihimo ang iyang kaugalingon nga katumbas sa Dios. Apan si Hesus uban sa iyang mga tinun-an na mahawa paingon sa dagat, ug misunod kaniya ang dakong panon sa katawhan, gikan sa Galilea ug gikan sa Judea. Ug siya milugsong kauban nila, ug siya mipahilona sa usa ka patag nga dapit, ug dihay dakong panon sa iyang mga tinun-an, ug dakong pundok sa mga tawo, gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem, ug sa daplin sa dagat nga mga kayutaan, sa Tiro ug Sidon, kinsa nangadto aron sa pagpatalinghog kaniya ug sa pagpaayo sa ilang mga sakit. Unya si Hesus miingon kaniya, "Tinuo nga wala kay sultihan, apan lakaw, ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa saserdote, ug itanyag ang gasa nga gilatid ni Moises, ingon nga usa ka pagpamatuod kanila." Apan sa daghang higayon, siya hugot nga nagpina kanila sa dili pagpaila kaniya. Ni ana yang gipinahan sila sa dili pagsulti kang bisan kinsa. Apan sa dihang labaw pa nga siya magpina kanila, labaw pa hinuon ang ilang pagmantala niini. Aron matuman ang gisulti pinaagi ni Isayas nga manalagna, kinsa miingon, "Tan-awa ang akong alagad, nga kaniya ako hugot nga naghawid, ang akong pinili, nga giuyonan sa akong kalag. Akong gibutang ang akong espiritu diha kaniya. Siya magdalag hustisya ngadto sa mga nasod." Ni anang adlawa, mao ang giingon ni Jehova sa mga panon, "Kuhaon ko ikaw, o Zorobabel, nga anak nga lalaki ni Shealtiel, nga akong alagad." Mao ang giingon ni Jehova, "Ug himuon ko ikaw nga usa ka timbre nga singsing, tungod kay ikaw ang akong gipili." Mao ang giingon ni Jehova sa mga panon, "Ang Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, naghimaya sa iyang alagad, si Hesus, kinsa inyong gitugyan o gidumilian sa atubangan ni Pilato, sa dihang siya mihukom nga buhian siya. Tan-awa, dihay tingog usab gikan sa mga langit, nga nag-ingon, Kini mao ang akong anak, ang hinigugma, nga akong giuyonan." Samtang nagsulti pa siya, tan-awa, usa ka hayag nga panganod milandong kanila, og tan-awa, dihay tingog gikan sa panganod, nga nag-ingon, "Kini mao ang akong anak, ang hinigugma, kinsa akong giuyonan, patalinghugin ninyo siya." Ang espiritu sa soberanong Ginoong Jehova ania kanako, tungod kay si Jehova nagdihog kanako sa pagsulti sa maayong balita ngadto sa mga maaghop. Siya nagpadala kanako aron sa pagbugkos sa mga may gun-ob nga kasing-kasing, sa pagmantala og kagawasan ni adtong mga gidalang binihag, ug sa pagpabuka pag-ayo sa mga mata bisan sa mga binilanggo. Ug diha-diha sa paghaw-as niya gikan sa tubig, nakita niya ang mga langit nga nabahin, og ingon sa usa ka salampate, ang espiritu mikonsad diha kaniya. Siya dili mosinggit o mopatugbaw sa iyang tingog, ug sa dalan dili niya ipadungog ang iyang tingog. Apan ang ulipon sa Ginoo dili kinahanglang makig-away, kundili kinahanglang magmalumo sa tanan, may katakos sa pagpanudlo, nagapadayon sa pagpugong sa kaugalingon, bisan ilalom sa daotan. Umari kanako, kamong tanang nabudlayan og nabugatan, og ako magapalagsik kaninyo. Busa ang balaod nawad-an sa gahom, ug ang hustisya wala mugula, tungod kay ang daotan nagalibot sa matarong, mao nga ang hustisya mugula nga baliko. Ug mahitabo ni anang adlawa nga aduna unyay gamot ni Jesse nga mobarog, ingon nga usa ka timaan alang sa mga katawhan. Nganha kaniya bisan ang kanasuran muliso nga mapakisayuron, ug ang iyang dapit pahulayan mahimong mahimayaon.
siya dili maawp ni mahugno hangtod nga iyang ikapahimutang ang hustisya sa yuta ug ang kapuluan magpadayon sa paghulat sa iyang balaod. Dugang pa, walay kaluwasan diha kang bisan kinsa panglain, kay walay laing ngalan ilalom sa langit nga gikahatag taliwala sa mga tawo, nga pinaagi niini kita gayod maluwas. Ug usab, nag-ingon si Isayas, aduna unyay gamot ni Jesse, ug aduna unyay usa nga mobangon aron sa pagmando sa mga nasod. Diha kaniya ang mga nasod managlaom.